Sa isinta ka mga pampublikong tunghaan ug napo ka mga pribadong tunghaan sa Lapu-Lapu City nahatagan na og safety seal aron makapahigayon sa expanded limited face-to-face classes sugod karong adlaw. Siluan ni Rondina sa report. Dayag ang excitement sa mga tinunan ug sa mga magtutudlo ning unang adlaw sa pagpatuman sa expanded limited face-to-face classes. Bisan ko naka-face mask, abtik nga misalmot ang mga tinunan sa oral recitation. Dinhi sa Buaya Elementary School, may mga tinunan nga misalmot sa expanded limited face-to-face classes sa matag grade level, gikan sa kinder hangtod sa grade 6. Apan sa matag klase, gilimitahan lang sa tag 5 ngadto sa tag 11 ka mga tinunan. Tay gitawag og set A og set B sa usa ka section. So ang kanang set A, like for example sila man ron ni study karon limited face to face sila ani nga week. Pag the following week magmodular na pod sila, mupuli na pod si set B. Malipayon kaayo si Exandre Estrera nga nahimamat ang pipila sa iyang mga classmates sa kindergarten. Happy. Why do you feel happy? Ganahan ko mo school. Anong ganahan ka mo school? Ganahan ko na ako classmate. Apan tungod sa health protocols, aminado ang mga magtutudlo, ilabi na sa kinder ngadto sa grade 2, nga double effort sila karon sa pagtudlo. Katong pag face to face pa jud tong normal nga time, brog sayon pa nimo ang mga bata dali isir ka nimo nga ma-touch. Karon magpanagana kung unsang pag-touch nga bawal, dapat mag-disinfect pa ka. Kay ang kindergarten dapat siya samta karon, ma'am kaihion ko. Di siya kabalong mo zipper, di ka mo belt so muna mang buhato mag-disinfect sad ko kay dapat di magata mohikap sa bata. Full consent gikan sa mga ginikanan ang gipangita kay dili man rekisito sa mga tinunan ang vaccination cards. Adunay 1,657 students ang Buaya Elementary School apan 127 lang ka mga tinunan ang misalmot sa expanded limited face-to-face classes. Actually wala mi gipili at first nga kanang kinsa gyud mao ihatagag parents consent, silang tanan among gihatagan. Pero sa ngadto-ngadto pagtan-aw namo sa mga protocols, safety protocols nga o guidelines nga angay sundon, amo nakita nga mas i-prioritize namo ang zone 1 2 3 para safe ang mga bata og walking distance lang. 14 lang ka mga classroom sa Buaya Elementary School ang magamit human maguba sa bagyong Odette. 7 niini ang giklasihan, samtang laing 7 ang nagsilbing holding area sa mga magtutudlo, diin sila mag-imprenta o magbahig sa mga modules. 21 na lang ka mga pampublikong tunghaan ang padayon pang naghikay sa ilang mga dokumento, human ang 60 ka mga public schools nahataga na og safety seal. Limitado pa man ang mga tinunan nga nakasalmot ni ini expanded limited face-to-face classes apan dili ikalimod nga nakahatag usab kinig sense of normalcy o inanay nga pagbalik sa normal nga kinabuhi labi na sa educational system. Dili lang adto sa mga tinunan ug sa mga magtutudlo apan lakip na sa mga ginikanan. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda.